Adlaw kanatong tanan mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako ning balikon og hisgot mga kaigsuonan ba. Kay kining mga dili Katoliko, supak man jud sila nga si Maria inahan sa Dios. Matud pa nila mga kaigsuonan, biblikal ba na nga si Maria inahan sa Dios. Kay ang mga laing tinuhuan sa mga mga iglesia ni Kristo Manalo sa sinuhuba, dili man jud motuo nga si Maria, si Santa Maria inahan sa Dios. Mga kaigsuonan, ang simple nga tubag nato niana, kanang pagkainahan ni Maria sa Dios, ang pagkainahan ni Santa Maria sa Dios, gitawag sa inahan sa Dios tungod kay si Hesus o kini si Kristo Dios manggod. Kay kung dili pa Dios kining Hesus, dili unta tawgon si Santa Maria inahan sa Dios. Kung si Hesus Dios, unya kay si Hesus anak ba ni Santa Maria, so therefore si Maria inahan sa Dios. Sa Roma 9:5 giklaro diri mga kaigsuonan, nag-ingon diri ang Roma 9:5 na ilaha ang mga patriarka ug gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga anaa sa ibabaw sa tanan. So unsa day si Kristo? Mao ang Dios. So kinsa may inahan ni ining Kristo nga mao ang Dios? Mao ang atong mahal na Birhen Maria. So dapat lang gyud tawgon si Maria nga inahan sa Dios. Kay ang nataw sa mahal na Birhen Maria, mauman ang Dios. Mao na si Mama Mary gitawag natong inahan sa Dios tungod kay ang nataw sa mahal nga Birhen Maria, mauman ang Dios. Roma 9:5, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Unsa ritong nataw sa mahal nga Birhen Maria? Mao ang Dios. So therefore, since Mary mother of Jesus and Jesus is God, therefore Mary mother of God. Kung si Santa Maria inahan ni Jesus, di ba? Si Mama Mary gitawag siya inahan ni Jesus, o kini si Jesus kay Dios man, therefore angay gyud tawgon si Santa Maria nga inahan sa Dios. Ingon ana ra gyud mga kaigsuonan, dili na to libog-libogon ang ato ang pagtuo ba. Usbon ko Roman 9:5, nataw si Kristo nga mao ang Dios. Unsa ditong nataw sa mahal nga Birhen Maria? Mao ang Dios. So klaro og tataw nga ang gianak sa mahal nga Birhen Maria mao ang Dios, ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Mao na si Jesus. Amen. God bless.